Hi, Dongken. Dongken, asa na ka, Dongken? Ganina ra ko gapaabot si mga Dongken. Gimingaw. Na jud ko nimo, Dongken. Mingaw na kay ko si mga Dongken. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Dongken, maskin humanata, Dongken. Kanang gimingaw ra gyapon ko nimo, Dongken. Kabalo man ko, Dongken, na imuhaning brief kay yung kasakuha kay mao na imong handumanan para sa akuhan, Dongken. Dongken, adto na diri dong balik, Dongken. Kay iuli na ako na si mga Dongken kay imong brief, Dongken. Kay na-miss na puti ka, Dongken. Dongken, baka naman naaga po ko diri, Dongken. Kay mingaw na kay ko nimo, Dongken. Bisag usang orasa, Dongken, kay anytime and anywhere, Dongken. Kanang mo paabot jud ko sa imong diri, Dongken. Dongken, umot kay imong kuan, Dongken. Pero okay lang, Dongken, mas gustot imong brief, Dongken. Walay problema sa kuha, Dongken. Kay ang importante na imahal ti ka, Dongken. Dongken, abi bitaw nimo, Dongken, no? Kay na-miss na kay ti ka, Dongken. Kay lami na kay kahalukton. Di ba, Dongken? Ingong pagani ka palitan ti ka og bench na brief. Lingon ani, Dongken, o kanang bench na brief ba? Kanang dugay magisi kini, Dongken, kay murag piki man kay bisi na magulida ano imong brief, Dongken. Kay tungod sa kalami, Dongken, kay nagisi gid ang brief ba, Dongken. Paabot ko sa imong diri, Dongken, ha. Bantay bitaw ka, magpaabot ko sa imong diri, Dongken. Bye-bye, Dongken. Hello mga Lodi, huwag niyo manang i-scroll. Pakidala na at palambingan po sa aking Facebook page. Comedian di Sambuanga po. Mga Lodi, I hope po nakapag-follow po. Thank you.